Nahimong headline kagahapon sa usa ka tabloid sa kauluhan ang balita nga giingong gidakop sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA ang aktres nga si Rosana Roses tungod sa paggamit og ginadiling droga. Nagkaniyon si Christopher Min sa iyang lindog sa Bulgar nga kasamtangang gipriso si Osang ug mga kauban ug way piyansa nga girekomendar. Apan gihimakak sa PDEA ang maong report. Giingong sa kalagot, nagpost si Osang sa iyang Facebook account nga makita sa inyong screen.